This is my report about the important role of being safer in protecting the environment. So, buot pagsabot ani sa danon nga papel sa usa ka seafarer sa pagpanalipod sa kalipunan. So, ang mga seafarer o mga tawo nga nagtrabaho sa barko adunay dako og danon nga papel sa pagpanalipod sa atong kalipunan, labi na sa dagat. Ani ang mga paagi kung giunsa nila maprotektahan ang kinaiyan. Una, paglikay sa paglabay og basura sa dagat. Kay ang seafarer siguraduhon nga ang mga basura sa barko sama sa plastik, lana ug uban pa dili ilabay sa dagat. Sundo nila ang mga balaod sa imo. So what unsa may meaning sa IMO or IMO or IMO? Ang meaning ana is International Maritime Organization. So aron mapugngan ang polusyon. So ikaduha, pagdumala sa hazardous waste. Ang mga seafarer kabalo unsaon pag-dispose sa mga chemical o hugaw nga makadaot sa tubig o mga isda tama sa mga paagi sa ipaglabay niini ilang gisunod aron malikayan ang kadaot sa marine life. Ikatulo, paglikay sa oil spill. Usa ka pinakadakong polusyon sa dagat mao ang oil spill. Ang seafarer gitrain unsaon paglikay o pagresponde sa aksidente nga makalatas ang lana sa dagat. Ikaupat, pagmonitor sa emissions sa barko. Siguraduhon sa mga seafarer nga ang barko dili magpagawas og sobra nga aso polusyon sa hangin. Nagamit sila og modernong teknolohiya aron makunhuran ang carbon footprint sa barko. Ikalima, pag-apil sa mga environmental training. Ang mga seafarer og seminar og training bahin sa pagprotektar sa kalipunan aron masabtan nila ang ilang katungdanan ug epekto sa kinaiyahan. Mao na ang 5 ka rule sa isa ka seafarer sa maong pagprotekta sa environment. Bisan tuod layo sa yuta ang mga seafarer dako og kontribusyon sa pagpanalipod sa kalibutan, labi na sa mga dagat ug mga hayop nga nagpuyo niini. Ilang gidisiplina nga kahibawlo sila og responsibilidad na mao'y usa ka dakong tabang sa pag-mintinar sa limpyo ug hapsay nga kinaiyahan. And that's our report today is all about the uh, the important role of being safer in protecting the environment. And that's all. Thank you.